I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Diyang dito na sa gawa sila si Emily uban sa iyang inahan, kalit lang may mihunong kasakinan. Si Rafi ang sakay niini o giagda silang inahan ug anak nga manakay kaihatod sila. Nakilitan si Emily kay diha man si mama niya. Maabi-abihon usab kayo nga mihagad si Rafi o kay medyo lain man ang panahon, misakay na lang usab sila. Nakita ni Michael ang maong isina. Dito na sila sa bahay ni Emily ug mo'y gisgutan sa iyang inahan si Rafi. Ay, bye na friend ha. Sige, salamat. Bye classmate. Classmate ako ma. Mauba. Nagpadungog ra ba tong amigo nimo nga mo bisita siya? Ayuhag tagad ha. Kay maayo gid siyang tao para nako, Emily. Tungod ba kay gipasakay ta sa iyang auto ma? Mo nay basihan nimo nga maayos siyang tao? Basta maayo gid siyang tao para nako, Emily. Og nasayop ka pag ingon nimo nga presko siya. Hambogero. Para nako maayo siya ang batasan. Mao nga kun mo anhi gani, ato ba nga ha? Ma, Gaan siya buot. Murag, mas gusto ko niya kay kang Michael. unsa? Mao na akong nakita ni adtong imong amigo. Mao nga angay lang nga imo siya pakitaan og maayong gawi. Kasabot ko ron nimo ma. Abi di auto man si Rafi nakauyon ka. Oh, dili baya. Ang iyang pamatasan mao iya akong nauyunan. Lahi sa gipakita ni adtong Michael. Nga nakigsuod dayon ka bisan og wa pa ko makailan niya. Unya, mao na li akong nasabtan nga may relasyon na di ay mong duha. Mao ka na, Emily. Nagsakay-sakay ka sa motor niya ug wa lang tingali ko'y kalibutan. Og diin mo nangabot dapita. Nagtuod ay ka nga mukuyog lang sa ko ni Michael sa bisan asang dapit ma. Ang labing tinuod ma, kanang ihatod ko niya dinhi. Gikan mi ana sa eskwelahan. O ko nakapanuroy man mi dito ra gyud sa mall. Lainan nimo ko nauna maoy. Ano sa? Nihilak na magod hinoon ka. Kasabot man ko nga dautan imo pagtuo sa ko pagkuyog ni Michael. Ang pagsakay na ko sa iyang motor. Hilom, uy. Gipasabot ko lang ikaw sa ilang kalainan, sa ilang mga batasan. Sikreto og labok si Michael. Lahi niya itong nakita na ako ni Rafi. Oh, Emily! Emily! Naunsa mang bayhana. Gihilakan man gyud ang akong pagpasabot nga mas nakauyon ko ni adtong Rafi kay ni adtong Michael. Ay, Ginoo ko. Ang mga gipakita karon ni Emily nako. Ang iyang paglaban ni Michael. Wa kahay kahulugan. Wa kahay nahitabo na tali nilang duha. Ginoo ko. Dili lang unta husto ang miabot ron sa akong huna-huna. Nga tingalig, may nahitabo na sa iyang pagkababae. Oh, Diyos ko, dili lang unta. Kitingalig unsa pa'y mabuhat ko niya. Klaro na guys, mama. Gusto siyang sapian. Mao nga dali ra kay nakauyon ni Rafi. Abi kay di auto man. Emily! Emily! Ngano na sab kay. Abli, may magsulti ta. Ipadayon ta ka pa nagsulti. Abli, dayon. Ngano naman sad ma. Klaruhi ko ha. Sultihi ko sa tinuod. Sa unsa? May nahitabo na ninyong duha ni atong Michael. Maginuo ko nimo maoy. Wa nakasulti man ka ana. Sayo na ba lang kay akong pagkababae ma? Nga mo na may abot sa imong una-una. Wa taon ma. Uy, nahitabo na mo ni Michael. Og dili sa ingon anak ka mapahimuslanon. Dili sa dautan, buutan si Michael. Makaduda man gud nang imong gipakita nga paghila karon. Og ang imong paglaban ni Michael. Gibati lang nako ang kaluoy niya. Labi na ron nga nawa ang iyang motor. Ug may di auto na nga imong nagustuhan. Ingon ay ka ana.
Gusto kag mga sapian. Dili, oy. Dili ka na mao, Emily. Ay, hilom na. Huwag pasaylo ako nga dili tingali maayo ang mga po nga akong nalitok niya ron nimo. Sorry. Hilom na. Pasaylo ako. Hilom na. Pasaylo ako. Dili lang gyud kalikayan nga dautan usahay ang nasud sa akong hunahuna. Giampingan ko ikaw, anak. Ug dili ko gusto nga may daotang mahitabo nimo. Sorry na, ha? Sorry na. Matuhi ko. Be, pagaksa ko nimo, be. I'm sorry. Sorry. Tuwi ko nga nagbinutan ko. Nagitahod ko imong mga paimang na ako. Ug tuhoy isap kabuutan si Michael. Gusto na lagi. Utuma na lang tong akong giingon nimo, day, ha? Nga dili una makigrelasyon, samtang wa ka pa makahuman. Oma, promise. Oy, Yes. siya lang, Yes. Mr. Grabe. Manipayon Bingo. kaayo. Wala, bingo. Bingo ka na. Hala na, kadaog siyas bingo. Ah, Dang Rape! Kadaog kas bingo, dang. Wa nang oy. Dili ko muduwa na. Maayo lang nas mga purnang. Ingon man gud ka na. Ako na dunggan, bingo. Ay, nagtuo ko nga kadaog kas bingo. Nga nang happy magkairandang. Niya sayo kang naole. May bangayoon kong daddy nang. Na ba? Ay, wala pa. Kadako, kang milagro. Kung muli tog sayo si Seth. Ay, labi siguro, gabi isa tumuli. Usay gani, kadlaan na. Mao ba? Doon na unta ko'y paliton da. Wala ko'y cash dari. Ay, siya lang may palitan ni mo. Gamit mo sa eskilan. Ang di ama, ako'y kwarta. Manong say gamita. Ilisi lang ko niya. Pila ng cash ni mo nang? Balik ko sa kaswildohan gud na ako. Intak pa man kini, wala pa man ikuha eh. Gamita lang sa Pila na lagi na? 5K. Ambilang na be. Ambilang una na. Ilisan ko lang na abot ni daddy. Ang 5,000 may gamitan ni Madang. Ay, sagot da. Sa kalibo lamang. Kay, padadaan pa na ako oras ng kakong nanay. Ipadala na ako kwarta ba? 1,000 lang. O skalibo lang. Pwede, ha? Skalibo lang. Kailan na akong 5,000 o skalibo? Nang mumuhura na nang, uy, gamay ra. Ambilang ko doon na. Oh? Ilisan lagi na ako. Sige na. Ako ko. May paliton ko. Abutan na lamang si Seray. Oh. Ako, manday ka kinanglanan. Ay, ipadala pa ko na yan. Ang kanang skalibo lang. Hindi mo? Ang bilang una lagi na. Bida eh. Paduka-duka kag ingon nga ipagamit nimo nya. Balibad eh ka. Ay, Abi una na ba? ay. Gamiton ta una naman. Ay, dang. Ay, lagi good daw. Oh, yan na si Sir. Nahala. Ato na lamang pangayo niya, dang. Ay, Sir! Sir, kinahanglan ko ng kasi dong rape. Kagod rin tagawa nga na. Nang imit. Dali ragod. Bida. Sir! Kabuho kay klaro eh. Ano dong, ay, buhi ako buktan. Sakit. Buhi ba? Ano ba, Rafi? Ay, ay. Rafi! Ano ba ka na? Naunsa ka? Buhi, Simya! Buhi! Ay, wala kaso, Sir. Ay, magamit, magudunta na siya cash. Ay, may importante ko na siya palitan. Ay, ipagamit lang ito na ako akong swelda, 5K. Pero hot doon sa niya, Oscalibur, Imit, ako'y pahuwam. Naku nas trabaho nimo ko. Ako rin mo pasabot ni daddy. Nakaw na. Sir, sampita lamang ko, ug may sugo ka. Ay. Bongag sa ilong. Suma nakainom ka ba? Ha? Mamugos ka magdili, tumanan sa gusto mo. Kainom ka? Wa na di. Kasayo pa aron. Makikinom ko. Neole lang kog sayo dad kay mangayo kog cash nimo. Sa kwarto ta magsulti, Rafi. Ah. Sunod na ko. Yan. Murag kong timing ko na. Gisapot si Eduardo. Hey! Amaw mo siling ng imyat ko. Patuga-tuga o gagad. Kalagot ba yan eh?
Nagpaabot ko, Rafi. Dad. Lingkod. Akong paniid ron. Nga nagkadako ka na. Nagkaedad ka na. Abusado ka na. Dad, dili ba yan? Nagtuo ka nga wako'y kalibutan sa imong mga lakaw. Sa imong bisyo. Pakigbarkada. Ayaw na lagay bunga na, Dad. Asa man kumuliwat, di ba? Patiwas ako. Ah. Bangag sa ilong. Sige, Dad. Maminaw ko. Huwag kay sudsod sa imong klase. Mo hinungdan. Nga pulos way ayo ang imong mga lihok. Tungod sa bisyo mo. Ug ikaw pa mo'y nanguho sa imong mga barkada. Dad, dili ka ni kaya nga daghan kog mga amigo. May mga dautang records ang uban mong barkada, Rafi. Unsa? Dad, fake news na. Fake news. Polos may mga estudyante dadoy. Estudyante, nga way sudsod sa inyong mga klase. Kinsa may nagsulti ni mo, ana, Dad? Kayo kong posilo niya. Huwag ka ng mga sinultihan mo. Mga lihok mo. Huwag ko makagusto, anak Rafi. Mao nga samtang makapailob pa ko. Usba na ang imong pagkatao. Usba, Rafi. Sorry, Dad. Usbon ko. Usbon ko ang pagpahinumdom ka nimo. Pag-usab na sa imong pagkatao, samtang makapailob pa ko kanimo. Kay tingaling magbasol ka lang. Dad, Gawas na. Huwag timan-i ang akong gisulti. Biyahin ako. kadiyot lang, Dad. Tagayon ako cash, be. Please, may gamiton mong good ko. Gikan keron. Limitahan ko na ang imong allowance, Rafi. Kay maunay nakapaabusado ka nimo. Oh, Dad, 5,000 na lang sud sa usa ka buwan ang imong allowance. Period. Gawas na. Tulog ka daw nang wa may makita. Gituyo na niya ang paglikay nako. Nag-text ko, nitawag. Sige lang out of reach. Ngano man, ngano ibili, ngano. Hipuson ko na kini cellphone nimo ha. Makagamit ka lang ini kung niya kasabay. Mawala kini paagi nga dili una mo magkasulti si Michael. Kaya akong nakita nga naapiktahan kag maayo nga gigdid anti ka nga magpaduol niya. Sabta ko anak ha. Mintas tanto lang kini. Usa ka semana lang nga dili ka makagamit sa imong cellphone. Sabta ko, Emily. Ato na ko. Late ako hapit. Emily. Oh, ni Bia. Nagpakita na siya sa iyang pag-reveal, di ay. Ni Bia lang nga wa gani mo amin ako. Kung makigrelasyon man siya, mas maayo pa o katong Rafi sa munti na lang. Dili si Michael. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!